Mayong gabi kanatong tanan mga igsoon. Salamat sa Ginoo nga nakapadayon kamo diha sa pagpaminaw sa pulong sa Dios. Sama sa akong panaad niadtong pagsugod nining buluhaton nga dunay ko'y pagtudlo sa pagtuki sa pulong sa Dios. Akong pagabuhaton karon sa mabura kayo nga oras. Karong gabi una atong tan-awon ang kahimtang sa mga tao nining taliwala nining pandemic. Naagyod ang kahadlok, naagyod ang kaguol, naagyod ang kabalaka. So atong tan-awon ang kabalaka. Kabalaka maigsoon, kusog makapabag'o sa kinaiya sa tao. Ang uban mawad'an og paglaum, busa dili na gustong mabuhi pa. Naapoy uban iantos ang maong kabalaka, gihilom sa ilang kasing-kasing. Apan makita gyud sa ilang itsura ang tinaguan nga kabalaka sa ilang kinabuhi. Kasagaran kining pagtago og kabalaka paingon kini sa kapakyasan. So atong pangutana karong gabi una bahin sa kabalaka, unsa may timaan nga kita anaa nagyud sa kabalaka? Unsaon man nato pagdaog niini, maigsoon? Pulong sa Dios mo'y makatubag nining maong pangutana. So atong basahon sa balang kasulatan usa ka bersikulo nga makahatag nato og kahayag bahin sa kabalaka. Atong basahon sa Salmo 37 bersikulo 8. Salmo 37 bersikulo 8. Sama nining salmista si David. Na siya kabalaka tungod daghan siya kontra, daghan siya mga problema sa gingharian, labi na sa iyang relasyon sa Dios. Daghay mga bubabag. Subusa maingon siya sa Psalms 37 verse 8, mga igsoon. Psalms chapter 37 verse 8, Biyaan mo ang kasuko, og ayran mo ang kaligutgut. Dili ka makaguol, kay kana nagapaingon ngadto sa buhat nga dautan. Basahon kong usab atong klaruhon ni bahin sa kaguol. Biyaan mo ang kasuko og ayran mo ang kaligutgut, dili ka makaguol, kay kana nagapaingon ngadto sa buhat nga dautan. Sa simple English translation, stop your anger, turn off your wrath, don't fret and worry, it only leads you to harm. Adto gyud sa kapakyasan, wala gyud kalampusan kining kabalaka. So niining bersikulo atong tan-awon klaro kaayo ang kabalaka. Og ang lihok nini makita nato asa paingon unsaon sa pagdaog niini. Sumala sa atong bersikulo nga gibasa, klaro kaayo. Primero tan-awon nato unsa may lihok sa kabalaka. Unsa may lihok sa kabalaka. Basahon nato klaro. Biyaan mo ang kasuko og ayran mo ang kaligutgut, dili ka magkaguol, kay kana nagapaingon ngadto sa buhat nga dautan. Tulo ang lihok sa kabalaka. Unsa man maigsuon. Ang kasuko, ang kaligutgut, ang pagkaguol. So mo kini lihok sa kabalaka. Primero, naagyod ang kasuko, mugitid gyud kung naa kay kabalaka, mugitid gyud ang imong kasugo, imong kasuko. Mubura ang imong pabilo, gamay ra ang imong pailob kay tungod naagyoy imong kabalaka. Dili ka gusto nga dunay magsuring-suring nimo. Na atong tan-awon ang pulong kasuko sa original Hebrew word, ang buot pasabot ni ana daw sama
sa ilong kay nostrils man na ang but pasabot sa Hebreo, ilong nga nag-aso sama sa ilong sa usa ka turo na gustong mo dasmag aron manungag. Maunay picture o larawan sa tao nga dunay kasuko daw nag-aso ang iyang ilong aron andam siyang mudasmag. Muburag pabilo kining tawhana. Muburag pailog. Mauna ang usa ka lihok sa Kabalaka. Anhagid paingon ang kasuko. Ikaduha, naagyod ang kaligutgut mga igsuon. Kaligutgut, ngut-ngut sa atong kasing-kasing, ang atong kasuko nanay kangut-ngut. Now atong tan-awon kini sa original sa Hebreo, ang but pasabot ana hilanat, no? Naagyoy hilanat, nag-init gyud ang iyang tibuok lawas kay gilantan. Murag nagbukal sa tungod disgusto niya sa usa ka tawo, usa ka kahimtang naagyod ang kaligutgut. Sa kaligutgut sa tawo, maglain na siya og hunahuna. Kasagaran nag-una sa mga panghitabo. Maunay Kabalaka na ang kasuko na ang kaligutgut og naapod ang kaguol, fret. Sa English pa na kaguol. Tungod sa Kabalaka, maguol na ta og mawad'ag kadasig. Di na ta gustong mulihok, di na ta gustong mungit mo smile, wa na gyud. Naagyod ang kaguol. Ang wa na makita ang iyang agtang, guot na kayo ang iyang agtang, daghan ng kunot. Mao na ang lihok sa Kabalaka maigsuon. Daghay nga suko, daghay nga nagdumot, wa tan-awag unsay gamot niini, mao ang Kabalaka. Karon ang pangutanan nato ikaduha, unsaos pagdaog ning Kabalaka? Unsaon man nato sa pagdaog ning Kabalaka mga igsuon? Basaw natong utro ang atong bersikulo. Psalms 37 verse 8. Biyaan mo ang kasuko, og ayran mo ang kaligutgut, dili ka makaguol. Now, pag moingon tang pagbuntog mga igsuon, kining pulong pagbuntog sahi ni sa pagdaog, no? Victory o digali kining overcoming, lahi po ng pagbuntog, no? Dili kay basta ni pagdaog sa gubat, kundili kini gilarawan sa pagdaog sa mas labawng dako og kusgan nga imong kaaway. Sama ra ba ni David og ni Goliath? Si David gamay ra siya, apan ang iyang kontra si Goliath dako kayo, labaw sa iyang sa kahimuan sa natural nga tao, no? Apan iya kinyo nagdetermine gyud siya pinaagi sa gahom sa Dios nga iya kining bugnoon, iya kining suklan, di gyud siya mulunga niini. Busa giyang nabuntog ang dako kaayo, iyang gitindugan sa iyang dughan o gikuha ang espada o giputol ang liog ni Goliath. Ang Kabalaka usa ka dakong mangtas nga imong gi-wrestling, no? Kinahanglan nimo ang imong determinasyon nga dili ka mulunga sa pakigbugno nini hangtod imo kining dag-on og mabuntog. Mao na mga igsuon, ang ikaduha natong pangutana, unsaon nato pagbuntog niining Kabalaka, unsaon pagdaog. Dunay tulo ka determinasyon aron atong mabuntog kining maong Kabalaka. Kaya ang Kabalaka, dunay tulo ka naong. Unsa man, ang kasuko, ang kaligutgut, o ang pagkaguol. So, unsa may atong pagbuhaton? Basahon nato usab ang bersikulo 8. Primero, ang kasuko, unsa may giingon? Biyaan mo ang kasuko. Mao ni primero. Ikaduha, ayran mo ang kaligutgut na ang gamot. Primero, biyaan. Ikaduha, ayran. Ikatulo, dili ka magkaguol. Pag ingong dili, stop. Did animo ng pagkaguol. So atong tagsa-tagsaon mga igsuon. Unsaon sa pagdaog sa Kabalaka, unsaon pagbuntog nini? Primero, imong biyaan ang kasuko.
Mga igsuon, kining biyaan sa orihinal, ang but pasabot ana, buhian, tulusin, no? Imong luagan, imo kaning biyaan, sama ba og naay mo palit ka kintay og karning baboy, unya pag-abli pa nimo sa imong gipalit nga karne niining pandemic maigsoon, nabaho kay nadubok, gilangaw, gilagong baling bahua, bakag kaayo. Mao pud na ang kasuko, kining kasuko kini bakag kini sa imong kinabuhi. Busa imo kining ilabog o digali magkubkob kay tabunan nimo imong biyaan. Biyaan ang baho og dubok nga kasuko nga kini sama sa usa ka isdang dubok nga dili nimo angay lingion kay tungod baho na kayo. So mao ni primero natong kining ang sa pagbuntog nato sa Kabalaka, imong biyaan ang kasuko. Ikaduha, imong ayran ang kaligutgut. Nabot pasabot sa ayran mga igsuon, imong luagan usab. Sama sa pag-ayad sa usa ka bisikleta nga naguba, dili nimo magamit, dili nimo masakyan kay naguba man, imo ning himuon hinay-hinay nimo ni og ayad tagsa-tagsa, di ba? Mausab ang atong relasyon sa atong isig katawo, sa atong amigo, sa atong asawa, sa atong ginikanan nga naguba ang atong relasyon kay tungod dunay kay kasuko og dunay kaligutgut, dunay hilanat ang imong kasing-kasing, nagbukal, maigsuon. So imo kining ayran sa hinay-hinay unsaon man kinanglan do na kay pagpaubos, dunay kay pag-istorya og unsa tong mga gamot, unsa man toy sinugdanan, og moangkon ka sa imong sala, mangayog pasaylo. Mao ni kinanglan imong ayran, imong kumpunuhin, imo kining i-fix ang imong naguba kay mga relasyon kay tungod sa kaligutgut maigsuon. So nakita nato unsay mahitabo kana akas Kabalaka, kasuko, kaligutgut, o ikatulo nga angay nimong buntugon pinaagi sa unsa man imong did-an ang magkaguol. Giingon sa bersikulo si 8, dili ka magkaguol. Kanang dili maigsuon usa na ka negatibo. Mura bang naglakaw ka sa dalan o sa pultahan nga wa ka kay bawo nga duda di dakong samin, no? Pagsud pa nimo na pang dili gyud ka kasulod. Atras gyud ka kay tungod naa di ay nakababag na samin. Sama ra pud sa atong kinabuhi ang atong kasuko, ang atong pagkaguol kinanglan pang did ano gyud nimo. Sama pod sa ako pagmaneho sa kotse, usahay kana magabi lagi kay mag-apas ko sa traffic light, makita gan ako green, hala tudo ko padayon ngadto paingon sa traffic light. Mo red mo yellow na gali warning, pagbantay ana sa preno, pagkapuan ni ana maigsuon, preno gyud ka. Did ang gyud nimo, stop gyud ka 100% stop, dili likayan. Kay kung mulikay ka, tiyalig makadisgrasya kag lain, nay mabangga nimo, kay kusog man ang imong impact. Mausab sa problema nato sa atong kaguol, kinahanglan ato ning did-an ang kaguol. But pasabot did-an nato, ayaw likayi, kay tingalig makadisgrasya kag laing tao. Sama sa traffic light. Kinahanglan atubangon ang problema og did-an ang magkaguol. So unsa ang pagbuntog sa Kabalaka maigsuon? Primero, imong biyaan ng kasuko. Ikaduha, ayran nimo ang nagubang relasyon ng kaligutgut. O ikatulo, did-an nimo ang magkaguol atubanga. Atubanga, ayaw likay. So busa, mao kini ang pulong sa Dios. Unsa may angay natong madala niini karong gabi una. Maigsuon. Primero, sa kasuko, walay pulos ni, wala gyud ma-accomplish ni. Tanawa nga atong bersikulo, unsay giingon sa kasuko sa kahulian, biyaan mo ang kasuko og ayran mo ang kaligutgut, dili ka maguol. Nga naman, kay kana nagapaingon ngadto sa buhat nga dautan. Digali dautan, magtubok ang uban, napoy uban mamugno, manuntok, apan
Kinahanglan buntugon nato mga igsoon. Kita sa tabang sa Ginoo, isip Kristohanon, do natay kusog. We can do all things through Christ who strengthened us. So busa, timan ang kasuko, walay pulos, walay ihatag nga kalampusan ni Megsoon, wala ni ma-accomplish nga unsa makabutang. Kinahanglan imo kaning ayron. Ikaduha, ang kaligutgut dili makahatag nimo kalipay. Nga igsoon, kung pinakasayang sa kinabuhi, angay diha ta magkalipay, ayuhon nato ang atong relasyon sa asawa, sa anak, sa amigo, sa pastor, sa church, labi na sa Dios. If we confess our sins unto Him, He is faithful and just to forgive us and cleanse us from all wicked ways. Ikatalo, ang kaguol makaguba sa imong kalinaw. Kinsa ba gustong mag-atiman og kaguol sa kasing-kasing? Oy, gibuhat ta sa Dios alang sa iyang kahimayaan. The chief end of man is to glorify God and to enjoy Him forever. Amen? So mag-ampo ta maigsuon, magpasalamat ta nga gitagaan tas Ginoo kung saon nato pagbuntog sa maong kabalaka. Kinahanglan mailhan nato ang lihok kay kung dili ta kahila sa hiliyok, di nato ni mabuntog usa-usa. Unsa toy lihok? Kasuko, kaligutgut, kaguol. Mao nang lihok sa kabalaka. Unsaon pagdaog, pagbuntog? Biyaan ang kasuko, ayron ang kaligutgut, o did'an ang kaguol. Ampo ta maigsoon. Salamat Lord, nining kagabion, nga na usab ang imong pulong mo'y nakahatag na mong kahayag sa among kinabuhi. Kami dili unta mahimo, dili kayo mahimo nga naami magpabilin sa kaguol sa kabalaka. E tungod ikaw mo'y nagkontrol niling tanan in everything. God works together for good for those who love Him. And we love God because God loves us so much. Mao kining among pag-ampo diha lamang sa ngalan sa Ginoo sa Kristo. Amen.